next ballin. Nakabaybayag nga. Under B. Ne, alabi. Ano eh? Bingo minsan mare. Under B. Duwa nga. Umo. Nga nagsinil po. Ana mare? Ano man adyo umutin nga nagsinil po. Ay na, mo man ang maun. Nyalakit din niya. Ne. Utso. Ah, utso? Ki, liwanagim gamin Anya ni Mari ko, duduogan nga bakbakitanin, napay ang maun. Gagangay na ti bumakitin, Mare. Wen. Minsan pa yung madim ang mo. Pasabugin ka. Ne, anyamit na pinasabugan eh. Yabekit awan ka, bingbing ko man no, pasabugan na kon. Oh, papanin! Alan, next ballin! Next ball! Sige, next ballin! Kini, adapurong kon. Papanin, next ball! Under N! Ni Allah! Paltog ni Fernando po Jr. Anak, anyaman nga Fernando po daytan. Anyaman nga madimamon mare. Anyalakit ato nga bakitin, di lang tagtugkil ditan. Nung nati pa tugkilan na ditan, dumadamag latan. Ala, isugarod nagdamdamag ang kanyang kumare, tahang ko garod ang mo. Manang istorbo ti pinagbinggaw. Talaga nga bisbisitin na ka? Ate na, ito Fernando po din ko. Eh, mare, hamong nga kukuin dayta. May sapay, ato na, nalpas. Ni Allah, nalpasin, di ba kita eh?